mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga bilin. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Bilin. Kini akong problema tungod ni sa kadanghag sa kumbana nga nakasa na hinuon ug kun unsa nga sa ingon ini ang nahitabo. Ay, pre, tay, salamat kaya nakita kita taon dito, palitan na sa tanong taon. Berbeda. Kantahan na to ako, sawa kay luya taon kaya na, luoy kayo ba? Na agian na ba taon taglino niya, luoy kayo ako, sawa mo rin siya vertigo. Kantahi, pre, Pedro, uy, noon sa mga toke, tingog. Di siya magtingog, di kayo magtingog mo. Tingog lang, tingog. Kantahi ba, pre? Ge, samtang ni ata, dapit sa way pultahan. Wala mo mag-unas linog eh. Ulo. Nawahin mo. Wala namin nilinog-linog. Ang babae na pinamahal, may kusunada, ayaw-ayaw. Pagpanayang dalaw, ay nayaya mo. Huwag mong galawin, adabog-dabog. Huwag mo suyuin, ay namamagtol. Pag iyong iniwan, habol-habol. Baling bata, kung niligawan, laking aking pinapating bahay. Nagtatabon, ayaw malapitan. Kung may pag-ibig ay di ko malaman. O ang babae na tagong-tagon, naluloko ba sa gusto sa buhay? Daos kayo. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. Joys will make it. We're saving our own life. It will make a better day. Just you and me. Hay inyong balay. Hay inyong hinay. Kawato mo. Hay inyong hinay. Okay. Day! Ay, taglakaw, ano ilata kay para... Debilin! Day, mo ipapalit anong day? Kung yung dako rin akong migos Pedro taon, kita ito yung merkado taon. Mga pa kadiyot man ako. Pati day, pagkutaw niya doon pipi tabliya day. Kaya ito ipainom Pedro. Sa chicks paborito. Asa namang tanom? Diyan na dayo. Mauni. O day. 1,600 akong palit niya kanira. Asa na yung kaang ani? Ha? Kaang? Kuan maguday ka nang... Naunsa oy? Nahuhug ang kaang day. Kisa may naghuhog sila? Uy, Pedro. papayri nila ha, pauli eh. Di naman pwede bay. Unsa di pwede bay? Nayabag naman ka oy. Di na pwede day. Ang day na ko, nabahay na ko, naday ta to. Di pwede day oy kay... Ako man kabuak. Unsa? Kataunon Di na kong karaan kay labayon ti kay ning kumo na ko nga murag binangkal. Ing na kong karaan. Day. Kuan magod ka nang... Ikaw din nakabuak di Ako ay. rin, Dangaga sorry, gid mo tuloy oy bisag unsaon ka. Uy, naunsa ka man. Disgrace, mangguday, disgrace. Yung sa man na ron, asa man nimo itanom? Naunsa man ni siya, pulos man ni simento ato palibot dire. Ay magnaapo ta tay kaang. Pagkitala na ito, kipulis ka ang day. Pagitay dito. Kapoy nimo. Mamatay ka na akong tanom tuliyuha ka. Ikaw di akong ilubong. Bangko na. Ano tawag ako? Ang tanong may namatay niya ako eh. Pagtanibong ko kuya tao na Hilom na. dia, hilom ha. Pangitay na katamnan ha. Pangitay gyud na tuliyuha ka. Kini akong bana, grabe kadanghag. Grabe gyud katanga. Tanga o danghag ba ni siya? Unya to? Pre, kanot! Kakitsa mo ni baboy, pre. Pre, ako na, pre. May kag baboy, pre. Oh, ako nang pabatnan, pre, para sa akong umaabot na birthday, pre. Oh, Jawa, biliban ako mo, pre. Oh, di. Mo gid pangandaman nimong birthday. oh, pre, kay ika-50 ko nina ako, pre. Boundary na nas o sa kagatos, pre. May no, pre, kano sa itong birthday mo, pre? Kuan, pre, karong November. Ang pizza ha, pre? November 1. Gak! Sumuryos, kurata man tanin mo kapelo, eh. Ano ka? Sorry, pre. Ano mo di November 1, di? Kadungan di mo sa kong nanay, pre. Ha? Unsay kadungan, pre? Pagchorya, pre, eh. Dungan lagi mo birthday. November 1. Oh. Imo birthday, di ba? Oo. Kunya kay adlaw sa nasa kong nanay, pre. November 2. November 2. Uno. November 1. Kay nabahin naman yung birthday. Kay patay naman tiya. Oo, kay klaro, pre, eh. Pre, suha biya taon ni mo eh. Pabida. Uy, pre, ikaw na, pre, tulyo. Ako taon! Dalingi ako dire!
Lagi, ikaw gini, pre. Sorry, pre. Hindi mo kaklingi. Sorry, pre. Di ko kalingi. Okay. Ngano di ka klingi, oy? Ang kuhan na ako isipnik. Naka-spitnik? Probida din mo, ha? Hindi na kay, pre. Di ko kalingi, pre. Probida, no? Abi mo, luoy taon ko nimo, pre. Abi mo, nakoy pagkape nimo. Makaingon tag-gaba, Mayra. Pre. May kalagot ka na ko, pre. Maoy, lagot taon. Yan ang naging magkagmayo, ra. Ay, kuan be, pre. Kuan, kaning dili, pre. Ang ako gingon nimo. Akong ingnon si Mayra. Mayra ba? Ah. Silingan na to. Ako ingnon nga, mo na nitabo nimo. May spitnik ka. Mo ba, pre? Mo. Dili ka to, dili ng kuan, pre, kanang DJ. Dili na- DJ, pre. Dinagkong gaba. Grabe. Kinod mo, pre. Recorded by X Thunder Gaming. May, pre, nga. Let's see each other. Bita, pre. Puros na gatas, litsi sa. Bita, pre. Kakita mo na. Ngayon naman, ha? Ngadong dahil kita ta. Kuhan, Ha? pre. Kanang si pare kanot ba? Dikita mo. Oo. Di ba? Nakita mi pare kanot, pre, nga nagkuha siyang baboy nga gipabuhi ba? Ya. Pre. Happy din mi kalagkalag, pre, no? Oh, hapit ha. Sunod buwan. Ano man? Pre, kanang adlaw sa kalagkalag. Dako kay nagselebrasyon, pre. Kay dili lang adlaw sa mga patay, kung dili. Adlaw po di pare kanot. Matay sa kanot. Sa pare, doon kay ginapatyon. Mao ba? Kay ginapatyon, pre. Lahi ka na pati rin. Oh, pre, kung katuding baboy nga iyang giguroy-guroy, para dito siyang birthday. Ha, o amab. Kasi huwag Mauba. So, pre. Dua ka baboy yang gipanganda, yang giandam, pre. Para siyang birthday. Ingon ba siya nga, ibitado tang tanan mga taga-barangay. Tanang barangay, ibitado sabi niya. ka sa na istorya, kuya, wa sa ni duwak baboy, na tibok barangay ngaon. Kulango na, oy. Takok ano kayong baboy, pre. Murag lipanti ka na. Ito, grabisan. So, nang babuya, ha? Na, usap na, anay o butakal? Basta baboy lagi, pre. Ug ikaw ko no. Ikaw, ako, si Pare Patok, Senyor Pedro. Pedro. Senyor Pedro ba? Senyor Pedro. Ganun. Pedro ka ng kuhan ba? Manok ba? Pedro Kalungsod. Dili, si Senyor Pedro ba? Itong Ay, Pedro Roque. Rocky. Ganun. Mga special matanggis, pre. Kay kita na may suod niya. Ha? Bida. Mao nga karong adlaw sa binatay, na mag-birthday. Usa ka buhi. Bida. Mo na, pre. Probida, no? Baya, no? Dili ka mamangon mga patay tao na pre? Ano naman, pre? Kuan, mamangaw sa birthday ni pre Kadut. Bangag sa ili. Uy, hala. Hala, nalimot. Mangkustanom nga akong gipalit. Uy, nabubuan baka itong tubig. Akong sakos ng asbe. Ay, salamat. Buhi pa di ay. Abi na kong nalaya na. Unsa man gisudlan sa tanong, di man ang plastic man ni. Kung napay gunitanan sa kamot. Sa man ko ana nga mura man tasa nga dako kaayo niya lapad. Hinampak. Hala, uy, mao man ako gipangita gabi. Alam maog yun, ang amo man ning arinola. Kanahan gyud ang akong bana. Tolyo! Aray! Sana gyud nimo. Uy, kanahan gyud ka. Hilom ha. Nabaw kog pinangitas atong arinola gabi. Imo na gihimong kaangoy. Di sa taon, oy, wa mo kita taon kay Wilson pa kay ang buo na to, ang taon ang balde, probida, wa man yung buslo taon ng baliha. Unya ko arinola buslot ay. Day. Wa tulyo wa. Ay, naunsa og nabaw ka bag-unsa ng tanuma kung ipapalit nimo ha? Unsa ng tanuma? Usap na. Sultihan ta ka. Kung nganong mahalo ng tanuma, grapes na hanggaw, grapes na. Oh, lamay kay day. Yun sa idig mo nga na, lamay kay sagol man imong ihi. Butang ito nag-ihi para manindot kayo. Kaong ka ana, ibutangan na nimo kaang ha. Kaon ulit na Ang kaang imong ibuhat ato mga arinola. Kana ba grapes? Kaon ulit na imo na unsa na. Pa di ay kaparaw gid Ay, utok. balhin na nato day, balhin na. Hilam. Wag kay buot. Sa unsaon ka, wag kay buot. Ikaw ray bugo ka boy buot. Grabe, double impact man. Double impact. Murag ang ako mo naigo sa wag tuo ba, murag tampalong wag tuo. Kung anong wag tuuman. Ang ingon ba nga ako ray bogo nga way buot unsa man day na? Ano man? Naday bright ka way buot. Basta wa kay buot. Paitas ni boy, abot lang nimo taon oy, bilin. Oh, unsa naman, Bilen? Ay, kanang matasing. Kay numdum ka atong nagpa-picture tama. Katugan yung pag-birthday nimo.
Nga naman. Akong gipadak-an baya ma. Unya gipalitan ako kanang mahalon nga frame. Dito ko gipalit sa SM. Uy, mao ba? Nya, gwapa ko adto pagkakuhaana. Ay, syempre mo. Uy, ikaw na gud na gud. Tanang picture na to akong gipilian man. Nya nakatoy nindot yung kaayo. Ay, mao ba? O ma, nya mao na akong iregalo ni mo sa Pasko. Oh, asa man na, kay excited naman kayo kumutanaw. Sige, kadito ma ako ipakuha ma. Tulyo, dong. Day! Kuhaan na akong frame na mo ni mama nga nas kwarto na to. Nana ko sa kwarto gibutang na to. Nas kilid parador, akong gipasandig. Kuha abi palihog dadad adire. Okay, Day, no problems. Nahibaw ka ma, pilay gasto na ko pagpa-frame lang adto. Pila man na, Hala, almost 10,000 ma. mao ba? Wow, kamahal ko. Oo, ma, kay nindot kaayo pagkakuha sa picture niya. Ang frame, mahalon, gyud nindot. Ay, hala, unsa man ron? Tulyo, unsa rong nabuakyo? Saywa! Uy, bilay, klaro ha to, basig kung sa to nabuak. Tanan na, ato-ato na. Unsa pa to ni kagay kay Tulyo? Anday, kanang Dako kay kagay. Tulyo. Unsa ni giputos og panapton? Ko ami tanong na. Kadiyot, agad to di gipakuha na ko ni mong frame. Oh, Day. Mao ni nabuak. Ang frame, maninabong mama. Uy, naunsa gunin gagway na ako bilay. Miburot mo lagi ni ako naong. Gano man ni Tulyo? Naunsa man taon ning naong na ko din oy. Naunsa ni Tulyo? Gano ni Tulyo? Nahulog pagkuha ako. Recorded by X Thunder Gaming. Bisag unsaon gyud ka Tulyo kadanghag gyud kang dako tanga gyud ka. Naunsa ning akong naong Tulyo? Nganong nahiwi man eh. Natural man ang mahiwi, ma. Unsay natural? Ikaw ba'y mahog? Di ka mahiwi. Hilom ha. Day, Ang day. ka bisag unsaon. Ikaw gyud makahurot sa tanang mga butang ato dinis ato. Day. Danghag gyud kang dako wa kay buot. Sunod ha, bitbitan ng itlog nimo ha. Gano'n ba, Day? Parang matagak di mabuak. Oo, para mapusa ng itlog nimo. Mabu ako na kalingawan, magabi eh. Sige. O sabay mo, kubot-kuboton, ugay-ugayon, kung mabuak na Ay kana imong nawong. Samo, Taday, samo. Pertig yung bisita niya kung bana lagi. Katunga sa akong mga butang nga buak tungod niya. Tungod sa iyang kadanghag. Unya, may abot ang adlaw sa minatay. Dito namin sa birthday ni Pare Kanot. Dali pre. Dayon mo. Ugayo rin, Will. Ano ba mga mo? Pre, napilitsyon diha tao, ha? No, Napilitsyon? di mo dali karot ako. Dako kayo ng babuya. Nabali kong kawayan ng butang na. Mo ba? Pre. Sige na, pre. Laos mo dito sa may lambisa. Ha? Kuha mo ng plato. Kanang salamat. feel at home. Salamat kay Pre, salamat. Dali na tuloy. Uy, pa ka mahuman niyang kuha. Kadiyo tayo magkuha kong litsyon. Una dito ko. Kay kuhaon akong litsyon. Kanibusok. Halak ka! Patay ka tuloy yung naong ang lechon sa saong. Patay kasi ka magkukala ng kuwan. Naong nahiwi na Naon sa mga litso na ko, pre. Hala, patay! Pagkadaghagin ni mo. Igiunsa man na ni mo, animal! Wag ko kay ba kung unsa akong buhaton ini akong bana atong higayon na gid. Oy, kay sa tantong lungi niya lechon no nahug hinuon di ka sa misa. Suko kay namo iyang kumpare kay wala siya laing sudan katurang lechon. Ako na lang taong gisaaran nga bayran ako ang lechon. Mao kini problema na ako kung saon ko ni siya. Iya pagay ka ni kinaiya nga murag lihok kaayo ba. Dili ka ni mag-ampi sa iya mga lihok bitaw. Danghag kay bisag unsaon. Unsaon ko ni siya. Oy, unsa man kamo ang pasultihon? Belen. Okay, ang sena na ito karong adlaw Si ya. Inday Belen, Ate Pres. Belen. Oh, ang problema ni Ate Pres, kuha ni siya Ate Pres kanang siya pangalan na kanang iyang bana ba daghag. Danghag. O daphag ug utok ba? Na bang muragway karo ba kanang handap ba? Oh, mao na kanang bisag unsa gisugog tanom buak kaang. Unya yay kuag, yay kuag. Basta unsa basta mga buak ani last nga nahitabo Ate Pres. Nag party sa ilaha, kuan siya sa iyang kumpare Tulyo. Pare Kanot, si Tulyo, giibitar. Ay, sus. Nagkuha siya gusok Ate Pres. Paglangkat niya, tagak nito ng tibukin na.
Luya sa inasalo. Nahiwi mo ng baba. Oy. Ang frame siyang mama o likuan niya ay bilin. Nahiwi ang baba siyang mama kay natagak buak. Abili Dismil mo. may gusto. Doon ay panultihon ani Gulyat ka. Bisit og kamot. Ah, ina naman natin, Presto. Kung mananom ni siya, dito gamatay. Uy, kuan ba? Kanang kuyaw ba? Iyang Oh, di kabuhi ano, ano, kuptan. balas. Bisit og kamot ba nga. Og doon ay kuptan, mahagbong. Tagak. Oo. Ngano ka na? Doon ay tao, ana. Oh, dili mahagbong, dagma. Oo. Oh, ana ba? Bisit gini siya. Bam! Para nako ati Presto kanang mag sa iyang asawa di lang tanan inana nga mga party-party yang asawa bati sa kayong asawa may serve niya amo pa na kay siya no. Okay Mas naman tingali. Ha? Okay ra ba ti Okay na, Pres? kay asawa man. Oh, gusto Okay na. bagay no. Oo. Hmm. Pero bam, ari bam be, istoryahin ni unsa ni siya. Natay paambit ni may tungod iyang kahimtang Goliat. Sige. Lucas 14 versikulo 10. Apan kung dapiton ka adtuhin on lingkod sa labing ubos nga dapit aron ang nagdapit kanimo muduolog mo ingon higala balhin nga rin sa pinasidunggang dapit sa ingon ini kapasidunggan ka sa tubangan sa tanang dinapit. Ang kuning gibasa Goliat tungod kay sa nitabungan ng hugang litson kuwang siya kanang gitawag og table etiquette. Og ikaw ba ni Bam? Kuyog pa ni sa imong Oh, didaksyon ha? Redaction dayon. Di ba ka tibok inasal tagak? Galing gilabnot ang gusto. Kunya gahi. Gahi, gipugos ko diya. Mao tingali na sa imo Ngisi ang inasal pagkabunda ko, ngisi ang inasal. Mao tingali na sa imo atento ka ng mga party at press nga ang mga waiter mo hiwa. Oo. Mao mo sando. Batak. Kay dasma ka tamat ginawa. Kay malusi ka nang maginulugay mo blaksi sa gusto. Tinood siya na, Ate Pres. Magkatuwa daw. Gamay naman sa takinan na kinasal nga nga. Tinood ay. Kita gamay naman kita kinanan diyan sal. Ang atong taon sa inasal ka na raman panis. Ako kabantay ko ni Ate Pres. Pandit, gusok, usak buok. Maura na. Oo, mura na akong kanon. Oo. Eh, mana ra ka do tagay ko gusok dong. Gusok, usak buok. Maura, ja gamay panit. Pre-priyo na, di priyo sa una, Ate Pres nga, kami stigili sa una, katong tiil, katong dunggan. Kana nga Hindi nang ka makaon ko ginasal. Karoon, Ate Pres, di. Kanat. Bam, o sa bam? kana ingon nang mutambong og mga ingon anang mga okasyon ba kanang magdaog plastic. Kuyo mo ni makataga ko ina sa kay mohas magdayon og dili bantayan guro. Tinood ay. Dito Sa tuyo yun. dito ako igagawa. Di era bata. Dito ako igagawa. Kada plastic ni ana pa nga. Uy kapitan sanduke sa mig uno diri. Uy puro man ibukog. Kin kapitan. Tabi di mo magdapit ni uy. Nakakatawa to. Gamay naman tabo ka. Kato mas grabe ito sa mahug bam. Katong pag-istorya, tigil mo mahug. Mas grabe ito. Mas grabe ito. Okay, kanang unsa na yung dapat o kanang naatay ka ng pamatasan bay labi na sa lamisa kay kasagaran baya. Parehas na ako kanang unsa nga ni yung moadtog kadtong gidako dito kaning sikat ka mga restaurant diha kay ang katong MC ako sa birthday pa kaugma mag-meeting may mag-briefing mo dito tanong ako sa mga sudan ko kay ilaane kay kita ra may papel ko kada ko basta ko sa nakalimot ko kadto ko sarang ipamutang serving spoon dapat ko to sa kung kuan lingkuranan no wow ko oy May ganidaksyonan. Direksyon ka unay bam. Ako ba ko tagwam Tibol etiquette. tagwam tingnan nga ni ko kay ko sa raha Bitaw tidoon bitaw na. Sandok tus pakla imong gida. Oh. kadtong gingon mo Goliat nga kanang ang kamot kanang sana di ba Kungkung. busit og kamot sa katong yun Bisit o kamot. Ito mamamatay. Ini tanom mamatay dayon. Oo. Mao na inana bam, di ba? Kanang way hinungdan kamot ba? Dili ka buhi ang tanom, di ba? natinga ko kunyang buntang grom Ganun na imong kamot. lain akong lawas Paglain. lain akong lawas Nganuan. kapag ako nakupti kapag tanong na buhi man da salamat kapag nagatang tuluman mo Tulay ko ang paso, tiho.